Musalig kita kanunay sa Ginoo tungod kay ang Ginoo kasaligan. Usahay ang atong isig katao dili kini kasaligan, usahay kasaligan, usahay dili, apan ang Ginoo, igsuon, makalaom gayud kita nga kasaligan siya. Faithful kayo ang Ginoo sa atong mga kinabuhi, igsoon. Matinud-anon ang Ginoo sa atong kinabuhi, igsoon, ug dili gayud kita niya pasagdan. Bisan ang mga katawhan maka-encounter kini og nagkalahi-lahi nga mga pagsulay, lahi-lahi og mga paghulga sa kinabuhi, apan kasaligan ang Ginoo nga panalipdan gid kita gikan sa mga buhat sa mga dautan. Bisan unsa ang malihok sa demonyo sa atong kinabuhi, igsoon, kasaligan gayud ang Ginoo. Luwason og panalipdan gayud kita niya ug dili gayud kita niya pasagdan. Busa, igsoon, bisag unsa ang mahitabo sa atong kinabuhi, isalig lang gayud nato kanunay sa Ginoo. Wala kitay laing kasaligan kun dili ang Dios lang gayud nga matinud-anon nga manalipod, matinud-anon nga muamping kanato, matinud-anon nga muhatag kanato og kasulbaran, ug matinud-anon nga muhatag kanato og kalig-on. Sa matag usa kanato, hatagan kita og kalig-on ug kalinaw sa Ginoo ug panalipdan kita niya sa matag higayon sa atong kinabuhi. Ikaduhang Tesalonika 3, versikulo 3. Apan kasaligan ang Ginoo, lig-unon kamo niya ug panalipdan gikan sa dautan. Igsoon, salig ug ampo kanunay sa Ginoo. God bless sa tanan.